yan, ha? Uyum-uyum na sila. Uyum-uyum bang biadin, mamaya-maya lang kakakabot dyan. Okay, diretso. Yan na isang. Sa inyo manuno na isang. Ha? Habiyayaon lang ta. Ubusan na yung sa inyo mo yan. On. Ubusan na Ang lang. lawin eh. Yan yung sa inyo manuno na isang. Uyum-uyuman lang ta. Biadin, uyum-uyuman. Ako sumangutang. Sumakat ka, hatas mo ko. Yato. Manigas pa siya. Oo. Uy! Wow! Na, okay. Senyum dulu. Okay. Habiyayaon ni pagkita usap kanila mga Sa inyo manuno na isang. paminat tayo ni hati na mga tuan mga rayang bisan kami lang tabiyain ni maglaksuhan artista ra sa artist na mabin kalu. Okay, uyum-uyuman is uyuman uno. Ha? Uyuman uno. Uyum-uyuman dia di lang tabiya bang kita nalugi. Nalugi. Amo yung sinuyuman, sinalugi. At ini mata na pirong-pirong. Bang uyuman lang tabiya sin lang ta. Bang kita matupat tindahan lang ta mangutang. Maluay rin din eh. Biar to. Okay. Ikaw pangutang. Okay. Biar ka na ini. Okay. Hati na bisan ako mangutang lapay na ka. Kita na ruwa. Abi lang ta last na inlaw ta. Sa inyo man lang ta. Sa inyo man lang ta. Nakauntong ka. Nakauntong. Nakauntong uno. Ha? Nakauntong uno na ba? Hapagdangan ka. Basta. At ini untong. Untong. Amo na pinuntuan siya nakauntong. Untong. Okay. Okay. Untong. Hati na. Untong. Okay. Spelling mo pagkabay ka maka-school yung ta. Isa ko ba yung naka-school? Kalabay ka ko school. Kalabay ka school. At tinasibo na spelling mo magkita untong mabangsa mga Arab. Hati na Arabo. In English, Arabic. Untong. Mula pa mula pa tungon. Tungod. Muna pa tungong. Tungong. Okay. Dala.